Straight to the Now, point. balikan na to, mahigala to mga isgutanan, Robotaga. Unya, karong adlaw inday kin alas 10 gyapon ang trial. So, kung panalitan mausab na gyud kang impeachment court mahigala sa padayon nga impeachment trial ni Vice President Sara Duterte, nagplano mang ibalik sa hapon, kung ibalik na by next month pa. Pero kada next month hapit naman kay September hapit naman, ha? Unsa man ta pitsaha karon 24 na gud ta. So sa semana na lang, ha? So by next week, anaon ta lang next week day. Karong semana ha, kay ato yung next month, murag layo man next month. Ato yung next week na. Sunod semana na ni. Tanawon ta lang kung ilang i-implement na gyud mga sukit tig paminaw, pero panalitag ma-implement kay nahabalhin-balhin naman, siguro ninyo nga kana na gyud. Kay depende man lang ning kalakiha og ibalik na pod, ibalhin na pod. So kini duda ko og kay lisod man kayo mga higala og kuan. Nahabalhin-balhin na tanang kalakiha. Unya ang mga tao pod, isiguro po ninyo na apoy ang sang kuto bisa pag alas 3 panalitan, alas 4, alas 5, alas 6, alas 7, alas 8, alas 9, alas 10. Mahuman sa alas 10 tayo, 7 oras. Kay maabtan po nag alas 11 og alas 12 mga tuog na po kay manarbaho pa mi og ang problema na po gabi na po, although dunay ang imong tan-awon ang advantages ug disadvantages siguro, manan-aw kay gamay naman og ginananaw lagi. Tingalig magabi iday malagmit ang katong mga nasa opisina, nakakita sila kay kanigong adlaw ting opisina may gala di magkakatan-aw kaya nga magsigi kag tan-aw og impeachment nga di amay mas importanteng trabahoon. Basig una pa kang matangtang Sara hinuon ang kalakiha. Dili matangtang Sara, ikaw na hinoy natangtang kaysa mo pagtrabaho na sige lagi og apong anang impeachment. So mo na nga ibalhin sa hapon o ngadto na padung sa gabi at least makakita ang mga tao. Pero problema na day, daghan pong kompetensya sa gabi kaya na ay daghan mga higalang mga teleserye. Ngayon sa uban, ari lang may teleserye tanaw, mas malingaw pa man may. Adong gining impeachment mahigalang na wad agana ang mga tao ug imong tan-awon ang number of viewers. Unya hangtod karon mahigala kung nakabantay ta, nagkalaay unya muraog ni unsa may natabon si Escudero day wa ko kasunod atong panahon nga kuanda. Wala na sa may mag-ruling ana sa gag order nila sa impeachment court. So pasagdan na lang niya ning kuan. Mga abogado bisag kuan lang. Mura pa dong lawgaw ning kalakihag maohon, ha? Magyagaw social media ba? No? Ang nakalahi grabe ron nga impeachment kay highly publicized ron nga impeachment kini kang VP Sara as compared nimo mga higala sa kang Corona o kang Irap, ha? Kay kini magong impeachment karon VP Sara daghan kayo pod ang kuanday nga ang mga loyalist ba, ang mga mulaban. So dunay pikas nga habig, dunay poy pikas. So nya nauso na pod ang internet. Mo nay medyo dakong kalainan mga sukit tig paminaw, no? Ikumpara nimo sa una, wa pa mauso ning internet, di pa mga tao makabawas ba. Ang media mga kaigalaan, ang traditional media sa una, mauray source nila sa information. So unsa mga higalay angle mga kaigalaan nga emphasize sa media, traditional media maoro gito. Karon na naman mga tao iyahay man o asa ka ni dapig ngadto kamo ang anggulo mahigala may padakon. Ha? So mao ni mga higala nga kuan. Nya karon nga nagka iyahay na lang og yaw-yaw, medyo kung walay gag order na may tatog na spokesperson ang defense apod sa prosecution. Kay kung mag-iyahay na sige depende na nila mahigala. Wala free for all na ning kalakiha og gikan sa impeachment o kuan, wow, yaw-yaw ka na yun sa social media, okay ra. Yahay lang mahigalag kini ni ang hatag o unsay narrative sa mahigalang maayo para sa grupo. Na ang mga narratives mga kaigalaan niining mga nagkadaiyang pikas o pikas nga habig
Laylain may og narratives mga sukit tig paminaw. Pero atong balikan ang narratives mahigala sa ni Congressman Pastor Bini Abante. Kini di ang narratives day, mao man yung mga narratives sa mga congressmen. Sa una pa man dito pa sa Quadcom, hangtod na sa House Committee on Justice, unya karon impeachment na lang mao ni ilang narratives nga gihimo nga kung way sa si VP Sara ano di man sa matubang. Atubang siya, matubang siya. Mao nang gikuha ni Bini Abante. Harapin niya, no? Bakit hindi siya humarap? Niya karon di lang dahil si Bini Abante mo oy naghimo anang maong narratives. Niya po yung mga abogado sa prosecution nga doon na mahigalay mga podcast na day. Apil po sila dito niya dayon. Mo po ilang narratives sad nga dapat na para kuno madali dapat harapin ni VP Sara. Ano ato maning agi kato katawa mga sukitig paminaw kining inane. Intellectual dishonesty na gyud Kay ang mga tao god dili nimo ma-underestimate ang ilang pagsabot aning nahitabo nga trial ron ha. Mao man problema ron, kamo na imong narrative sa imong himuon. Sa imong pagtuo nga mga tao ni tuo nimo, sa imong pagtuo nga madani mo, sa imong pagtuo nga wa sila kasabot unsa ning imong proceedings. So kadtong masa nga nagsunod nila panalitan nga ni tuo, di okay. Pero pila man nagka-present. Ang problema ni ron kay di man mo ma-underestimate ang ilang understanding bisag wa ka kataak sa College of Law. Labi na pa na discuss na to this DYHP. Kinirabang akong komentaryo mahigala. Matingalan lang ko bisag asan lang mo abot ni splice nagkinsa na lang mo share ani abot sa Mindanao, abot sa Luzon. Adto kog Mindanao pagpanghatag na mo sa atong mga relief goods ito, daghan na daig mga nagsunod sa akong YouTube channel o sa Facebook page. Wala na ko'y control na nila. Kay ilan namang ipangkuhan ito, sabuag man lang ito. Iyahay lag post. So, samot kadaghay na hibaw nga, kanang narratives nga, dapat matubang si VP Sara, kung wa sa isa, di siya mahadlok, matubang, ana. Pagkasabot ang mga tao nga, sa impeachment proceedings, sui generis man Nya atong gidiscuss nga, kanang respondent sa impeachment case, iyang giatubang ang maong kaso, pinaagi nga, pwede nga siya mismo mo inaa, pwede po niya iyang abogado ra mo inaa. O kana sufficient na nga iyang giatubang, niasdang siya sa iyang kaso. Not necessarily nga ang respondent mutunga gyud. Because ang pagtunga sa iyang abogado, equivalent kana nga ang respondent nito nga. Ya kani akong komentaryo ron, isabuag ng punis mga tao mingon tanawa mo lagi sulti ni ito ni Rufil Banyok, nya moro ba nay kamatuuran gyud. Kay kini ato isulti sa kahanginan mahigala mo ngini tinuod. Nga harapin ni VP Sara, huwat na mo. Kay unod mo na si VP Sara inig ilan ang panahon, di pa po niyang panahon. Kani ho inani mo kuning procedure mahigala sa impeachment. Ang impeachment court mismo sa ilang rules, dili kinahanglan niya ang impeachable official muto nga in person. Duha mo gani ingon niya, moatubang. Pwede ka moatubang ikaw personally or moatubang ka pinaagi sa imong counsel. Pinaagi sa imong mga abogado. Mo na atubang. Na kanang i-present nimo in person kanang respondent, that's another story. Kana sa option kana sa defense kung ilang i-present or dili ba ang respondent. So paingon nimo nga dapat iyang atubangon dapat dili pa pud panahon ron kay inyo pa man prosecution pa man. Ining panahon na sa defense adto na. Malagmit mo atubang ba si VP Sara or dili? Option kana sa depensa. Kung tan-aw gikinahanglan nga i-present si VP Sara, i-present na nila. Pero tan-aw wa man maka-establish ang kaso. No need na. In fact, kanang pag-present mahigala og ebidensya sa defense. Kung tan-aw sa prosecution palandaan nga mga depensa wa gid kaprobar sa regular court na pwede man ang file nimo demurrer mga kaigsunan. Kung mo file ka demurrer wa na. Pag tan-aw sa korte, dismiss man wa may kuan wa makaprobar. Dismiss. Dili na mo present ang defense. So kanang narratives nga dapat atubangon ni VP Sara dapat intellectual dishonesty na. Sa pagkakaroon at this stage nya imog yung ipugos nga wa man siya matubang sa tupahadlok siya. Karon kana nga classes narrative. Muna ang dunay magpa-podcast anak nga inana.
Da, mapildi kay mo rating ni akong program kay sa atong programa masulti kita sa tinuod. Mabita na hinungdan nga daghay nagsunod ganitong programa kay matinawan sila ba? Ato iklaro ang procedure. Ano ni procedure? Panahon pa ron sa prosecution nga mo present og evidence. So kay panahon man nila, sige, present mo nga magpatungahon yung VP Sara in person karon. Hindi man kinahanglan. May VP Sara, mas importante na ko musuloy ko nga sa mga tao kung sa muanha ko ninyo nga muanha ko sa impeachment. So may kong anhaon, butang-butang man inyong gihimo nako. Mao ginay ang isulting VP Sara kay para niya sa gunang impeachment. Iyara man ang ginigpadan ang mga abogado mahigala ang mga bag-o pa lang gani. Pero mantigo mga abogado ha. Antigo pero mga bata pa ba? So, sa pagkakaroon at this very stage, if the prosecution would insist kunuhay sa mga interviews nga dapat mo tungas VP Sara, that is intellectual dishonesty. Prangka lang nga pag-istorya. Inyo pa man panahon, ila pa man panahon, pag-present mong ebidensya because the burden of proof naaman sa prosecution. Pag-abot sa panahon nga defense na, ilang option sa defense. O ila bang i-present sa VP Sara, di ba? Sa pagkakaroon, probar mo, kisa inyong sunod witness, di man pwede ninyong ipatawag si VP Sara as hostile witness because siya may respondent ini maong kaso. You can call hostile witnesses if you want to, as much as you want, kinsa inyong gusto, pwede. But ang respondent di man pwede. Kay violation man na siyang rights against self-incrimination. So ang option na di sa defense. Ila bang i-present or dili? Because the moment ang defense mo decide niya ilang i-present, then that will open to cross-examination. So, karon panahon na at this very stage, niya misawa, man mo kuan, kana, paukyab na, nga ang mga tao ba nga, tuod no? Niya, karon, pila man katao ang madala nila, o pila man katao ang di madala, ibig to listeners sa programas DYHP. Nga kinatong programa, musulti, matas tinuod yun niya mo, niya ang tinuod niya procedure. In ano yung procedure sa pagkakaroon, trabahoan ninyo ang inyong trabaho. Sa man anay kaya, sa man... Ay! Pero sige lang, pabuto na to, basi napay sila duga nga mga pasabog baka or kwan, ipabuto. Kay kinigong tanan, nabatian na mo sa mga tao, panahon pa lang Squadcom, panahon sa House Committee on Justice. Sa pagkakaroon, wa bata magkahigala maka dungog, kung na bang murag makapakurat ba? Nga bag-o nila. Wa pa ka ng Melgres Pratos, dugay naman. Panahon pa man ang Squadcom, antod sa House Committee on Justice. Antod ron, wala pa'y bag-o so far. Sumo ka na nga, kanang mga nag-insist yun. Di lang ko mo-mention kung kinsa, pero medyo kana na ang sa mga tao na nga, sa ilang pagtuo ba, mada ang mga tao, ang problema, dili man mo ma-underestimate. May pamatugan mo sinuod nga sa pagkakaroon, dili, pwede pang dili matubang si Sara sa pagkakaroon. Na naman iyang abogado, sa ito pa nakatubang na siya. Pero ikag in person nga matubang siya, dili na ito mapugos pagkakaroon. Kay panahon pa man sa prosecution, ang pag-present og ebidensya. Nya ato mga example sa na, panahon ni Irap nga impeachment, wa man si Irap mutunga gid ito day. Nya, gikinahanglan magumutungan dili. Nga naman, ang impeachable official ka, importante ka nga kung mas importante man ang pagpadayon sa imong inadlaw nga gibuhaton. Kamo lang bahala mga abogado, kamo lang bahala diha para dili pud matandog ni akong trabaho dali.